and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Uhaw kay ko sa pagmahal, Jared. Ingon sila nga, swerte ko. Kaya na ako'y parents nga, pulos na ay mga maayong trabaho. May mga negosyo, ug naan ang tanan. Mo na hinungdan nga, may gawas ginang akong sungay sa unang mga adlaw. Taas kay ko og karbo og taas kit kaayo nga manulti. Kusog mo underestimate og tao. Gani, nakatilawan mo sa akong mga insulto. Pero wa ko makasabot kon nganong dali na kit kaayo ninyo nadani ang akong pagpati. Labi na gid nimo. Ikaw mo ay nakapabukas sa akong mga mata ron. Makita na ko ang akong kangil a Jared. Maog naningkamot gid ko. Naningkamot gid ko karon sa pagpaduol sa Ginoo. Tungod kay gusto ko mag-usab sa akong pagkatao. Mas gusto ko mahalon bahala hawa ko sa tanang mga butanga akong naangkon karon. Labi na sa kwarta. Tungod kay karon pa na akong ma-realize kun unsa da ikabililhon sa gugma kay sa kwarta. Gusto ka, maog yun ay tinuod, Aisa. I'm so happy anang akong nadungog ron gikan nimo. How I wish nga makita sa unta ni Amaya. Mayo untag, madawat ta sad unya niya. Nga mas importante gyud ang pagmahal kaysa sapi nga maog iyang gihatagan og bili. Sagdi lang. Hinay-hinay sa yan ako sa pagpasabot si Amaya. Pero mas proud ko kung siya gyud mismo ang magkakitaan ng maong kamatuoran, Aisa. Dili kay gitudluan nato siya. Mausad. Ato na lang siyang iampo. Og mintras dili pa ta malimot, kuhaon sa nako ang red wine, ha? Can we be friends, Amaya? Ngano? Wa pa ba di ka makontento nga nakig-amigo ko nimo? Sa akong pagpakig-amigo nimo? Asma, you want more than a friend? Kung ma-feel na ko nga nahigugma ko nimo niya, ako sa makita nga may puruhan ko nga pasudlo nimo diha sa imong kasing-kasing, why not? Pero nahibaw man gud ko unsay tipo sa laki nga imong gusto. O nga, no comment na lang una ko. Maghuwat lang niya ako sa tagak. Ansay tagak? Tagak nga gugma. Gugma. Bitay joke ra. Ansay tot? Tagak nga gugma. Tagak nga gugma. Tagak nga 512. gugma, ha? Hala, nindot ka title, no? Code. Nindot i-title og love story. No? Ha? Tagak nga gugma. Ako Di ba? ba niya ng swaton? Ha? Swat ko, ana. Basa niya, ha? O niya, kurihi ilang. Puni kun kuwang maganis lami. Hala, no? Nang-ambisyon sa di kang mag-writer ka? Naasa igog pa diyang linya, ha? Pero, wala sana ako tinud, Pero may plano. So, mahimong usa ining mga adlaw, imo niya madungog sa usa ka mga radio station. Inindapita ang akong ngan as one of the writers. Okay. Og ay kabalaka, kay ipaniguro na ko nimo nga mahimo sad unya kong usa sa mga avid listeners nimo. Love it. Kun Unsa man? maayog dagan ang imong sugilanon. Pero dragging naman lang gani, sorry ha. Kay na ako gid yung paggo ng radyo. Di na lang ko magpatuga-tuga Kay tingalig. Dili ko makaproduce og laming sugilanon. Mag-agwanta lang ako sa akong pagka-businessman. Gra. Ikaw? Ano inanamay mong tinanuhan? Gibangaan ka? Nako? Ha? Gibangaan ka sa kong abilidad wa kay salig? Hoy, do not sigurize man under the mango tree. Speaking of business ha, mas mutuo ko nga layog maabot ana nga field si Jeff. Kana. Mutuo ko na imong gingon. Kay pulos mga negosyante yung ginikanan. Mga dili imposible kung makat-on sa siya sa gihimo sa mga ginikanan karon, di ba? Grrr. Ano sa mga?
Naminti man ka da. Ta, Ano man ka grrr. kalit nga nabanhaw ang akong kalagot ni mama. Ano naman, Sab? Amaya, mama na nimo. Ayaw pag-ingin ko na anak. Uy, gabaan ka. Nga no, kung ikaw pagkahinaymutan sa akong dapit, malingaw ka kas iyang gibuhat ng pagsalikway sa grasya nga may abot na unta para mahimutang kong tarong? Kay doon na ba dahil miabot? Unsa man ang maong grasya o ganong gibalibaran man? Sorry na. Ay, takdan hinoon ko sa mga marites. Nahimo mahinoon kong ukitan. Okay ra, oy. Okay ra, anak magina ba? Dili man kita makalikay. Makapangukit man kita usahay. Ay katugo bang kuan ba kanang iyang gibalibaran ang gi-offer ni Jeff nga iya kong paeskwelahon? Maminaw ka na ko. Doon na unta ko isulti. Okay ra? Hope, magka-spare ka bisag pila lang ka minutos. Diretsuhan ako aron mahumanta. Sige. Iyon ani man. Agoy. Jeff! Jeff! Hala no? Ngano ka, uy? Ingon ko, sugata dayon. Sugata dayon ang Prince Charming nimo. Ay! Maya kay ni Aka. Dali dayon. Isoda na ng motor nimo. Abierto na magunang amo ang gate, permi. Abri kay bisita. Ikaw na sabay. Manabang ko. Nanguyab dito mo? Wa, uy! Kalisan ko. Moder siya, na. Manlipag hong siya sa akong mga insulto. Nang iyong mga insultuhon nga, doon naman siya katungod nga manguyab di mo kay ulit tawag sa to. Excuse me, no? Dili taon na ako type si Roy, no? Nga, isang na imong gusto. Maragwa pa matao. Dali na. Marag mawagtang na ang sapot sa mga anak, Dalia. Dali ang nakalumpayat sa pag-amot ni Jeff, oy. Na si Jeff? Oo, ibiyaan ang uri si Roy. Sige, may skeda sa ko, ha? Kiburigyo ko, atakiho na magtanaw sa tagway ng tawahan na. Skeda sa ko, ha? Dali, so Jeff! Thank you. Ma! Naatay bisita. Good afternoon, ma'am. Samok-samok sad ko, ha? Samok-samok, good. Lingkod, sir. Salamat. Mag-andan sa akong mainom. No. Ayun na, ma'am. Gikan ko nga nangapi. Mas pay pag sustorya lang ko na ta. Sir, ayo in taon niyo taktakang akong anak. Nalipay ra ba in taon na siya nga nakakita na gyud og trabaho. Tita, relax. Di ba na mo akong tuyo sa akong pag-ani ba? Why na himong sa siya, Maya? Aron silutan siya. Mama, uy. Kulbaan man sa doon ko niya. Una-una man ka. Pasayloa in taon ko, uy. Nahadlok man lang ko, good. Relax, tita. May balik ko din kay pasig mausabra ang imong una. Ha? Dawata ang tabang akong itan niya, tita. Kay para na sa ugban niya, Maya. Sugot na lang nga akong paeskwelahon siya, Maya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!